hanggang yuta, may bukid apo na labing taas. Haring agila, nasunong nanggam, waling-waling hara sa Kabulakan. May bulawang, haring durian, lubi og saging, bugas lamian. Yutang di mahal sa Davao wenyo, makugihong mga tao. Ang milangkog mga probinsya, mga dakbayang nagkahiusa, may gituhoan nga Diyos. Probinsya Kumbay, Davao Oriental, Davao del Norte, Davao del Sur, siyudad sa Davao, Panabutagum, Samal Island, Mati ug Bicos. Davao Region, gipanalipdan, mga bahan din kinaiyahan. Yutang tabunok, daghanang nindot, nakapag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 p